Hello guys, good morning. Welcome to Shimo Vlogs again. So karong adlaw ato na i-process ang atong chicken coop. So di ka siya ganda ko kayo pero sakto lang nga igo lang makadagandagan ato manok. So mo na siya kung kind of workout init ana. At least basta gisingot na ka mo na siya workout. Hoy, sa takadiyot, grabe ka init. So nagkuha ko gaw kay grabe ka init. Luta ay. Magbara ta guys kaya para exercise. So if you want shout out, just comment down below for shout outs. Yes. Isay! Nakalarga na sila? Ina, guslina, na... Katusudlan na po ba? Di na ito po lagi na tayo. Di na ito po lagi na. Yung mama ni mo, kung mabarog ko na, baruga ko na, so pag inata na, inatak no. Inatan lagi, pero di rin ako ito. Hubo kayo. Kunan pa siya ko sa kinani. Eh, ingon si ako. Ako na dong gani is, katuro ko ng ibutang, kato ko ng kuan. Yung ipababaw ni mo. Kato ko ng cyclone. Ingsaw ni mo, di ka kabarog. Mubarog ka, murag di ka bot sa imong gitason. Di mo babarogon, ba di ka bot sa imong gitason? Kaya ipababaw ko na katuro na, ini ba? So di mo na manok ba, dili ba kayo ka pios? O di ba kayo ka tago? Nato may okay din mo. Barugid ba? Pinigilan sa tumoy ba? Pero na siya niya dayon ang so kita manukan, dili kay di kay yung barugid mo. Kaya mo ni tap, punan. Pwede mataasan na sana ni.
Mapunan sa ko sa katapos sa sabon sa kan. Sterling na lang no. Sterling na. Sterling. Sterling. Di ka daog. Siya mameng. Ay. Ato ni danon sa lagtang. Ay. Ato na may magpayag mingiri sa ubos kamaisan sa akong yuta. Na ako'y napalit ka bagong yuta.
10,000 square meter. Ako rin magpayag ko sa ubos, sa may kamaisan. Stop. Stop. At saka agiwa rin, uy. Di si Kliro sa makaliyo. Asa di ka pa dong? O masabot ba kay Toyo Pilaos? Huwag yung lingaw, eh. Di mas. Kasunod yun ako naman manak magkuan ko. Ha, march forward, march. Mao ni sila. Si Cleo, busy kayo sa iyahang tangkal, sa iyang manok. Kay mag pasanay siya og manok. Kaya videographer na ko isay. Pakita mo na akong isay. Hindi ko eh. Guys, sumuota ni siya may tabo karon. Maapil lang ta ko og kanang lansang dito sa akong chicken coop. Maapil ta ko og taod sa net. But suddenly, naabot siya ni PD kay magpalit mi og mga tanom, kakao, mangita mig mahogani kay gisugo ko ni Papa para tanom. So, gaala niya ta mag-update about sa akong chicken coop. By the way, dara kong tangkal ay. Kung tangkal ang gihimo nga murag ang panuwayan asa to eh. Tara. So muna siya guys, no. So mamalit sa mi ha. I'll be back. A few moments later. Okay guys, hello, I'm back. So nakakuha na ko og kuan, akong gikuha nga tanom kay mahogani. Try. So muna siya. So like yung magikuhan anak sa bukid-bukid pag yun. So grabe jud kang workout na sa jud dito. So arita sa atong chicken coop magkuan ta. Mag-netting ta. Ang tanong sa kamunggay diri guys, gibalhin akong kamunggay diri kay since diri man ang accessible sa tubig. So
ano na siya guys. Oh, nanay net ang atong kuan. Chicken coop. Much better. Oh. So, ugma na namo tiwason guys para amo na tabahoon ang ubos. Ang ubos ani. Kay it's padong nangit-ngit. Alas 5 na. So, amo na siya. See you day 5.